Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Gikagool ni Wilma ang pagkamatay sa bata nga iyang himugso ug wa usab siya pasagdi ni Chito. Wa usab malilong ni Vic ang mga pangitabo ni Wilma ug misamot ang iyang pangimaraot niini ngadto kang Wilma. Unya inanay niyang gipasabot si Mia nga may duha siya ka mga anak sa babae nga nalambigit niya. Misabot si Mia sa gitug-an ni Vic bahin sa duha niya ka mga anak. Sa imong mibaw ano na ako, babe? Natibangan ba ang imong pagmahal na ako? Miday ko nimo, babe. O bisabot pa ang pagmahal ko nimo. O kung makita mo ang imong mga anak, gusto kong ikasuod sila, Vic. Isipon ko usab sila nga ako mga anak. Oh, salamat, babe. Bisa mo na pagmahal ko nimo. I love you. Mahal tasab kaayo ka, babe. Ma, luoy ti kaayok mong mangot ni kuya, no? Namatay ti ay siya. Gusto unta mi si kuya nga naami mangut. Gikuha siya ni Lord, anak. Gida siya og sayo sa heaven. Angel pa man to si baby. Sige, manggod ka kilak, ma. Unya, nag-uul ka kay wa si Papa. Taang yang destination sa laing nasod, anak. Mao nga, nadugay siyang muuli. Mas dukay kit karon. Ingon si kuya, ma. Sige siya og tawag kay Papa. Unya, dili gid ko na matupak. Pirmi lang ko no nga unattended. Busy lagi tingali. Paabuton ta na lang nga gusto na niyang muuli din sa ato. Paabuton ta lang nga ba? Ma, buotan man si Papa man no. Dili gina siya mangita og laing chicks. Glenna, nga bang nakasulti ka man ni Ana? Oo. Buutan si Papa ninyo. Ingon magkot si kuya, ma. Nga niingon ko nung iyang amigo nga si Wilmore. Nga ang iya ko nung papa ni Wilmore. Wa nasag ko na muuli sa ila. Mauda ay ko no kay naamang ko nila in chicks. Naipapay. Glenna, anak. Nga bang nakasulti ka mag-ingon ni Ana, ha? Bata ka pa kaayo. Dili maayo nga maminaw kag mga sulti nga dili angay ninyong mga bata pa. Mag-istorya magod ng mga yaya dito sa school, ma. Magpundok na sila. Unya, kadungog man, me. Maudi ay. Pero dili ingon ni Ana si Papa ninyo, Glenna. Buutan ng inyong amahan. Mao nga magpaabot lang ta. Nga muuli na siya din sa ato, day. Usbon ko, busy lang gyud kaayong inyong amahan sa iyong trabaho. Ay ni aklang pirmi sa kwarto mo, day. Suroy sab, aron dili ka salig na huna kang sirbek. Daghan mga pangutanang mga bata na ko nang bahin silang amahan. Pero dili angay nga sultihan sila sa nahitabo karon namo. Di ko gusto ngawad-an sila respeto sa ilang amahan. Ay maugayo, day. Husto kas imo gibuhat. Ikaw lang unay hatos mga bata nang ha. May lain kong atimanon. Importante kayo. Ay andam namang tunduha, sultihan ko lang nga ako'y buhaton nila. Unya, ako gihapoy mo ko, ha? Oh, kay kinahanglan nga makabayad na kong hinay-hinay ni Chito. Mamrinda na lang gid ko nang. Ay, mao ba? Uy, musabot ra man na si Sir Gito, day. O, tagi-tagihan lang ni mo bayad, makasabot ra na, oy. Pero when able ba, maayo man na siyang tao. Maikog na kay ko. Ay sumalag tawgon ako si Sir Bet. Parehas gibuhat nato sa una nga may mga bill tas kuryente tubig. Di ba? O try to kapin ko to gipadani ang kwarta sa dito sa kwarta padala, di ba? Ay nalang nang. Mamrinda na lang gid una ko. Sige na nang. Ihato ng mga bata. Pag-chip lang una mo.
Ay uoy, musabot ra ng duha. Dili na arte ng mga anak mo, Inday Wilma. Liwat man na nimo? Di sabi magpilig sa kinan si Vic nang sa among panahon ni Anto. Pwede ra ka ding maglakaw rami. Maglakaw rami sa unang kun manuroy. Enjoy raman. Kanindot handumon sa mga kagahapon ng aling. Sukway sa mga paghitabo karon. Ay, nihila ka naman hinuon. Sorry. Di lang nako kalikayan. Sige na. Ihato ng mga bata. Musunod ako lakaw ron. Pagbantay sa lawas mo, day ha. Pila pa lang ka, mga adlaw gikan kang nanganak. Kuyog mabugat ka. Pag-amping. Magduha na kabuan ng uwi. Kaluoy sa Diyos. Lagsik na ko. Mga suwayan ko ang pagpangaplay at trabaho. Unsa? Oo. Mas maayo pa tuuday. Ang balingaw ka. Unang, mo na may abot sa kong una. Pasi na lang. Makasuday gid ko trabaho. Siguro na yun na, day, nga makasulod ka. Si Sir Chito na lang daan. Negosyante ko na. Makapasalud yun na siya ni magtrabaho. Why siguro ikaw pahimo o manager siyang buhatan? Tingali nang. Pero og, anak ko makasud ubos siyang kompanya. Musamot ang pagtuon ni Vic. Bahay na mo ni Chito. Mao nga dili ko moduol niya nang. May mga kauban ko ni ato sa college nga may uminto ng pagpuyo. May mga business na. Makikita ko nila ng aling. Sinangaling ng ang nagkatso nga anak ni Lima. Naarde siya sa bahay. Pila kahigayon nang gitawgan ko siya sa landline. Huwag man siya itubag. Ay, posible nga naputlan sa telepono. Sa iyang cellphone, umagapon. Mo nga, bisitahan ko lang karon. Doon ako. Nalimot ko sa pagpahibaw din ng alinda nga naguba ang washing machine. Ay, maodi ay nga nagtipon og ning mga bulingon sa mga bata. Laban ko lang ni mga uniform nila. I-handwash ko na lang. Di pakas ng kuryente. Oh, kinsa man ron? Murag pusi naman sa auto na mo. Oh, niya ka si Vic. Siya ka karon. Manaog ko. Susihon ako. Hinaot pag siya. Hinaot pa. Huwag hindi ko masayop nga niya lang kas bahay. Well, kumusta ka na? Kapila ko manawag mo sa landline o sa imong cellphone. Wa may response. Mao nga nabalaka ko nimo. Gipot lang tingali ko sa telepono, Chit. Mao nga, uwa na ko i-contact. Ang ako sang cellphone. At uray pundo na ko sa taas. Sa kwarto. Di lang ko nimo padayonon, Will. Ha? Ay, sorry. Dali, dayon. Salamat. Pwedeng mo inom og bugnaw nga tubig? Dali. Lingkod lang una, ha? Magkuha ko. Usa sa tuyo ko, Will, sa pagpanawag nimo. Nga mangumusta ko sa imong kahimtang. Pero sa kong tan-aw nimo ron, wagid kahingpit nga mauli sa imong panglawas. Okay na ko, uy. Lagsik na ko. O, basi na makabayad na ko. Wilma, please. Ganoon sa may akong natabang nimo, wa ko magpaabot og bayad, ha? Nahibaw ka na sa gibuhat ni Vic, Wilma. Ganong paantuson pa man nimo ang imong kaugalingon. Chito. Kay iyan ang gibuhat. Nagpasabot. Nga na siya magkinahanglan nimo. Ni ako, Will. Ni adto pa. Sa una pang panagkita. Sa unang higayon nga. Kailat ka. Dili ka na muha sa kuna-una. Ug hangtod karon, Wilma. Chito, utang buot. Ug dili ni pagpahimo sa higayon, ha? Tungod sa gibuhat ni Vic nimo. Gisultihan mo ko nimo kaniadto. Nga minyo ka na. Nga may Victor ka na sa imong kinabuhi. Pero
Pero ambot nga no, Will. Ambot. Ngano nga ikaw man gyud ang gipili sa akong kasing-kasing. Gusto na. Ning nahitabo karon sa akong kinabuhi. Di na ko motuo kung ma. Tungod sa gibuhat ni Vic na ako. Di na ko gusto mo salig pa, Chito. Igo na, please. Ayaw na pagilak. Wilma, hatagi ko higayon. Gamay lang higayon. Nga ipamatuod ko nimo ang akong pagmahal. Kung dili ni pagpakaron ingnon lang, Will. Taas lang higayon sa itong panagkaila. Dili ba? Ug wa mausab ang akong pagbati nimo. Tuhu'i ko. Ayaw pagpakawa sa paglao. Ni ako, Will. Ni ako. Ug ang bahin sa mga bata. Gimahal ko sab sila. Wilma. Sabi ko, hatagi ko gigayon. Ni ako, Wilma. Sorry ako. Chito. Gusto na, ha? Gusto na. Mahal kayo ti ka, Wilma. Mahal kayo ti ka. Chito. Dili, Chito. Dili niya kay may po. O ganus pa man. Ganus pa man ang gusto mong mahitabo, Will. Gipaantos ka na niya. Dugay na nga wa siya magpakabana sa imong kahimtang sa inyong mga anak. Gilibin na magani niya ang amaong babae. Og labing siguro, kay nisalig usab niya ang babae. Gipatuo niya kini nga wa siya kabilinggan sa kinabuhi. Mao na'y posible nga mahitabo, dili ba? Giwad-an na niya og bili ang inyong kaminyoon, Will. Ang akong mga anak, kalukay nila. Dili sila mahimong makaluluoy, Wilma. Tuod kayo ako. Nakailakan ako, di ba? Hangtod na ang mga bata. Mahal ko kayo mo. I love you, Will. Mahal ti ka. Will. Chito. Sayop ting pagbati. Di ni ang may tabo. Will. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!